Lalaki din! Nay, kunak man no da kayo ti mga ramid itibot ti barangay Tayaw, Elmer Lakay. Da kami ba't gagpay sumakay? Apay nga raw nga aking gaita, kat awan pa'y ti makitak abot ti barangay Tayo iti munisipyo. Barangay Tayo laeng ti awan pa'y but na. Ano nga raw, di pa ka kumikumak bakit? Kaya kung masagod ay taabot. Anya laki din. Nakababain mo't ano ti barangay nga idadaulwam ti awan but na inton piyesta. Di ka kadimodanakan bakit? Kasaritan daw ng itiis kay. Na isuda pa'y lang ti mga ramay. Na, dagiti iskay pa'y laeng magtibaon mau. Wala. Tano mga maktibos nga ramidan da. Di uray kukwada ti premyaw. Ay kat ibagam nga rod adagos kadakwada tapno adda marugyan da. Mano nga aldaw laeng kat mangrugin ti piyesta, Lakay. Pinayabandak ka nungod, Kapitan. Why? Tadati paramid kau ka na kayaw. SK. Anya day ta, Kapitan. Na kayo pa'y mati mga ramid itibos ti barangay Tayaw. Kung naklaki din na narugyan yon, Kapitan. Ay, saan mi ang masangaw? Ang bumbag, adaw di pa ka kumikuman be. Iso ano mabalain kita kayo kuman. Ay, di kayo matanakan. Nung mga baktibos niyaw, ay di kukuayo ti premyaw. O sige, Kap. Kasaritak to dagiti patak nga iski official. No anya ti makunada. I-message mo ida, tarugyan yaw, tagaramid itamat lang. Manulang aldawon kita, mangrugin ti piyesta. Wen, Kap. Ariglada. Ay, iparpartak yaw, tanay. Nakababain, nutila ang barangay Tayaw, ti awan busta. No kasta, ipasa ni Kapitan ti trabaho da, kada tayo iske. Wen. Apay ngay, Wen ata busy da ka no. dagiti kagawad na ngay. Nagpapada da ka no busy. So ada tayo ti mga rami. Da premyo ti mga bak, saan ka de? Wen. Kiti ko na ni Kapitan. Nung mga abak ti puto yun. Kukuha tayo ti kwarta. Mayat ang arod no kasta. At dagunggo na tayo. Wen nga rod. Iso na lang da. Manulang nga aldawin. Kit mangrugin ti fiesta. Masapol arugyan tayo adagos. Mabalinday da iske. Aramiden tayo ti kabalan tayo, tapno malpas adagos. Pasensya kayo, nanang. Saan pa ang matuloy ti outing nga plano tayo? Apay nga ibe ni anak ko. At dati aramidan mi, nanang. Anya manaon. Da kami ti mga rami ti tipot ti barangay tayo. Anya, kunak man no trabaho da kapitan dayta. Uy, nanang. Iso dati nakaasay. Busy-busy da ka no. Iso da kami timbaon da. Sulit mo kidi Ano mga abak ti baut? Kukuha mi ka no ti premium. Naladaw mo't una yun dayta. Iso arugyan mi adagos inton malamdama. Ta iso pa'y ti malpas, nanang. Ay, kunak lakit di ano makapag-outing tayo matad. Di kay madanagan, nanang. Tano malpas tar aramidan may. Ituloy tayo ti plano tayo. Mala, wana na nako. Anya ngay nga ron ti maramida kat responsibilidad yung matlaang dayta. Kinasarita da kayo ka din nila kay ko, Benay. Uwin, Kapitana. Narugyan nyo nga rudan ti ba? Uwin, madam. Malpasin na dyan itong bigat. Nagpartak kayo matad. Iban ha. May isang boat, ma'am. Di ko na nila kay ko kat kukwayo ka no ti premyaw no mga baktibot nga ramidan nyaw. Iso ka day timbaga na kan ka. Uwin, Kapitana. Barang mga baka. Lalaingan nyo lata. Nila kay tumang amin. Di dagayang marami ti responsibilidad. Ngam naladaw mga imbaga na katakayaw. Dayta nga rod, madam. Sapsapan ako na. Pati mayat pa disinyo ti put tayo.
Ang aramidin nyo lat na ti kabailan niyaw. Anyat amuyong ay, amangan no ti aramidin yun to ti kapintasan. Kumusta nga itibot tayo, Benay? Narugyanan, kapitan. Kano amalpas? Itamot lang daw, kapitan. Ay kinasayaan nga ron ano kasta. Ay nakababayin kinimayor, no tatayo lang ti awan butna. Di ka madanagan, kapitan. Masigurado ka may sambot. Ay da kayo nga ron ti makaambo dita. Mala, agpakada akaw, tadapay napatag alakad ka. Ay, uwin, kapitan. Agan-anad kayo. Nakaumay kayo, ma'am. Kaya't ko la makita tibot nga aramidin niyaw. Nalpas mo't gaya man. Ay, uwin, madam. Kalkalpas milaang. Mayat mo't di disenyo na. Ha? Mayat ka day, ma'am. Wen, saan amadlaw aras? Nagyaman na klaonay, tama presaryo, madam. Asino nga'y ti kadwam anagaramay. Nagitipatak nga iskiya, madam. Congrats ka na kayo. Mayat. Uray raskat mayat lat tatibot nga naramid yaw para iti barangay tayaw. Dimagasak iti munisipyo itay lakay. Nalpas mo't gaya man tibot tayaw. Aya, Wapan mo kitaan good job mo kadagiti SK officials. ay rumbag lang nga ramidin dati ka ba Ulanda? Rumbang nalaang matang agyaman ka kadakwada. Ta isuda mo tinagaramid iti responsibilidad yo kadagiti kagawad mo. Responsibilidad damat lang day ta. Unang da kayo nga ro tinaka-assign na imbag kumaa no timulong kayo kadakwada ang saan mo. Uray merienda laeng kuma no isot intulong yaw. Ay nalpasan bakit? Inton sumarunong amen, tutukam dagiti responsibilidad mo, tapno saan aras amen. Ay italaan day ta. Tabisi da tao bakit? Madanagan na klaunay, Bene. Ang nga mo't ipagdanagam ay. Panagkunam ka di kat mga baktibot tayo. Siguro. Kita dagiti buti daddo mga barangay kat nagmamayat sika. Mayat matibot nga, naramid tayo Ma-pressure to pa ni madam. Pudno? Uwin, may itay. Naimbag man ta ma-appreciate na oray simple lang. Simple lang, ngam adadating na. Inton bigatan ti judging, kan announcement of winners. Ano san tayo mo Ryan? Parang mga bak. Di adan ton ti gunguna tayo. Mariela. Dapat kayang consolation prize ti bout ngayon naramit yo ba ni anak ka? Damot kiti yan na. Sayang lang, kasang nga iso ti first place. Okay lang day ta. Tinapatag kat ada kasukat ti bannog yaw, anagaramid. Ada nga minan ti kunan ni kapitan. Kukwayo ti premiyaw saan ka day? Uwin na. Iso timbaga ni kapitan. Sakbay arinugyan mi ti nagarami. Di adan to ti Gismel a pagbibingayan yaw. Ay, uwin na. Iso pa kasukat ti panog, kin sakripisyo mo mata. Ay na, narigat nga ta ti rush. Ay, podnula unay nanang. Naimbag ko na ayaw, nailipas mo mulaan. Kano ngay maalayo ti premyo yaw. Itada itamot laan. Saan nanang? Mauray, tadapay proseso na dayan. Iso nga urayin me. Pagkaukat agda ti maala ti barangay a consolation prize para itibot nga inaramid dagiti iskay lakay. At damay 10K. O di addaten kay a pagbibingayan dagiti nangaramid. Ay kumayat Isupay mo't day ta akasukat ti bannog kan sakripisyo da. Ala.
Itimplaan nagmankit iti kapibakay. Mangirwar ka ba't lang iti tinapay tag meriendahan man. Kunak nunangan kayo, ijay. Nangan kami nga mabisinak manain. Mabit lang nga raw ta itimplaan kay ti kapay. Kanya ti masapul mo, Ben eh. Kasapulan mo ti Weaver, kapitan. Para itay. May ti premyo ti put tayo. Ti kunada iti munisipyo. Kat di mi maala da jay, nawan ti permanyo. Nainagan gamin kada kayo da jay, kapitan. Ay, pagpanunutak pa eh. Pagpanunutan? Apa ngay, kapitan? Nagbaliw ti kapanunutak. At dati napatag ang nakaiplan 1 na da dya kwarta. Di kunayo iti damo kit. No adda ti premyo. Kukwa dagiti nagsakripisyo anang arami di tipot. Nagbaliw nga raw ti kapanunutak. Kapitan. Awan mo't gayam. Napalak iti barangay hall itay. Kit awan ti intinda kapitan nakasuratan adda tayo ti mangalay ti premyo. Malipay ki di ti kita da sekretary kan treasurer kanya kitay. Hindi mo nam namaan day ta premyo, Bini. Naapay mo. Nakita ka na pa ni Kapitan iti munisipyo iti agsama. Ha? Sigurado ati consolation prize tayo ti ginagara na day jay. Ay, apay ngay. Naglawag mat. Kupitan naman ang day ta premyo. Sigurado nga agdiritso man ang iti bulsada. Ay, saan mo't akasta ti saritaan ah? Anya nga rin ramidan tayo. No kwarta ti saritaan. Bida talaga da kita. Day ta ibulsada ti amuda man. Ay, makapadismaya launay day ta, kapitan. Kapitan kupit maggayam. Para 10,000 lang nga premyo. Kupitan na pa eh. Nyalaki din. Kumusta ngay anak ko? Naalayo ti premyo yaw. Awan di maalamin, nana. Nay, apay ngay. Inaala mo kami ni kapitanin, nana. Anya, kunak man no ti saritaan, kat no asino ti nagsakripisyo para iti dayjay about, kat iso ti mangala iti premyaw. Nagbaliw ka no ti kapanunutan ni kapitan, nana. Anya, Kasta mo dagi tatatao. Basta kwarta ti saritaan. Di dagpaabak. Adda ka no tinapatag na kay planuan ti kwarta. Kapag yan, nana. Sigurado nga ibulsa naman na. ay dadaulan na ti dignidad na para laang iti 10,000. Jak mo. Nanyamot ti adda iti kapanunutan da ita kapitan, nana. Narigat ti agsasao. Si kamot gayam ti lumabas pinag. Anda ka di magayo, manang. At dalakayat ko ang maamuan. Anya day ta. Udno ka day. Ani kapitan tinangala iti consolation prize ti bout nga inaramid dagiti iskay. Anya, ay diya ka mo ah. Ti amukit ko pa dagiti iskay day diya akwarta. Inala ka no, matan ni kapitan. Ay, apay nga eh. So matimbagan ni Benny kanya. Ay, saan ka mapalinti kasta ah? Una yun day tanga Elber. No anya ti saritaan, iso kumati matungpal. Nagbaliw nga raw, di ka panunutan na. Bala, bay amanang. Kasaritak to day taatao, inton malaw. Agtugaw ka man, nagsarita ta itinanapat, Elmer. Ay pangaasim ta din naksermunan. Napudot pa lang ti ulok nga aging kaita. Apay, anyat na pasamak. Ay, marurudak ka da eskay. Apay asika ti marurod kadakwada. Kat si kamat ti dinaam mo ti agtungpal iti saritaan. Awan ti among. Iso ano mabalin lang, ha? Agtal na ka. Amo ka! Si katinangalay ti kwarta para kumakadagitis kay. Anya, Ha? Di ka man agin didiam mo dita. Apay nga inalam ti kwarta nga inkarim kadakwada. nagbaliw nga raw ti kapanunutak.
Anda na patag, anak ka iplanwan na day dya kwarta. At dati napatag anak ka iplanwan ti kwarta. Wano kayat mula nga ibulsa. Iso akasta. Ay, saan anasaya ti kasta ngay naramit mo? Matis maya dagiti iskay no kastalaan. Amumot nga isuda ti nagsakripisyo para iti day taabot. Tal na ka man. No kastalaan. Awanang. Sigurado ang maabak kantaw inton umay nga eleksyon. Day takupitam lang ti amumag. Limabasak di tatirsina itay, kat sikat ipagsasaritaan da. Den kay kanulang ti balor ti dignidad mo. Amo ka. Kapitan Kupay, kunadapay kan ka. Ay kahusto na. Isublik nga ruda ang tigis maid. Ay kat isublime, itamo laang. Itad mo kadagit iskay. Word, itun matamdama ah. Mga anak pa'y mo ta. Anya ka lagi, di mo tal. Ay, gustong ti sermon, pangasim. Inoray mo pa'y laang amadadaal tinagan mo para laang iti 10,000. Pang-asim man tabaliwam day tang aramid mo. Kapitan ka pa'y mag. Sika kumati agbalin a role model dito'y lugar tayaw. Ay lalaki day. Ay, di mo dadaulan ti reputasyon mo para lang iti kwarta. Laglagi pa ang mati kwarta, kit nalaka ang mabirukan, no nagagit ka laki day. Ngam ti dignidad mo no nadadal, saanan ang nalaka ang may sumblipay. Ay, anya lalaki day. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Pang-aasim man, Mare. Pabuludan na kiti sandal mo. Ha? Apa iti sandal, Mare? O sarap kumain tong Sabado. Kasar nga mi ni Loida kasinsin ko. Ah, kasta ka di. Anya nga minun ti size ti saka, Mare? 37, Mare. Ay, apag iso. Ate, in-order ko iti online a sandal. Saan magaya mo, manay kanya. Ipadawat ko malaking kan. Nagsayhatan, Mare. Kita man. Ala, agkapita pa'y angaw mo na, Mare. Mapan ko alain niya yan ti syurak ko. Intun madamdama. Agkapita pa'y. Oh, nagpindas mo tinday ta sandal ba kay? Nagpintas nga rod lakay. Naimbaglakit din ta siya kinangipadawatan ni bakla iti daytoy. Ha? Apay, impadawat na day ta ba kay? One, in-order na kano iti online. Ngam saan mo't nga umanay kan kwa na. Ay, mayat ah. Saan na pinabayadan king ka? Saan mo't lakay? Naranaak amayat timod na. Iswa saan man nga impabayad. Gusto ah, tado saram intong kasarte kasinsin mo ba kay? Wan nga rod lakay. Naimbagla nga saan ako nga gastos pa'y agumatang. Uray sandal lang itakat nagnginan. Anya lakit di. Ay na, naimbag-lakit din na nalpasin ti kasarte kasinsin mo. Sakbay asimbang ko ti bagyo. Ay, wan nga rod, Mare. Ay, wan gaya. Nakita ko man ti impos mo iti Facebook. Bagay mo mo tintag ko king kasandal, Mare. Ay na, agyaman na ka talaga, Mare. Uray ti kasinsin ko ang nagkasar. Naku na namutla ang abagay ko kano ti sandala suot ko. Napinda sa talaga day Mare. Branded nga mi. Usarap tumanan no adda ti sumaruno nga okasyon nga atindarak. Ay, katwin na, Mare. Nagmayat nga rin impos mo iti Facebook ko nagtumat. Naibagay iti kinapudaw mo ti sandal nga intid ko. Nagmayat pa iti panagkinikinim iti video. Wan, Mare, nagpintas kami ti kulay na. Uray kakalkalyo ti saka. Kat naibagay mo't lata. Anya lakit di.
Gamala no bagbagay na ti suot na sandal. Piling maganda ti ako nanbay niya graraman. Nay, kikitaam na ito cellphone mo ba kay? Sa agday tayo mulog ka. May saka man salbag ka. Anya, kila ka man latan nga kung okay. Ikaw ka ba? Hindi ka mo kayo ba naman niya di makagabang. Una mo datan mo ito bakit? Nakita timpos ni Banja video na iti Facebook. Nakasandal. Apo, kundi wow mo, ti reaction mo, salbag kakit day. Anya? Apay, mapimpintasan ka ni Banjay. Iso akong di-react ka matan iti wow, iti video na, kasta ka day. Anya laki di mo. Di bakit? Para lang iti wow mga reaction. Ako ang kamagtay. Pasila ba nagmuday? Tapakay. No, para kun ka, basit abanag. Siyak, saan? Bawatam! Nalang gusto mo ba kayo? Sana na maulit pa nag-react ko iti post ni Banjay. Sana Saanan ngay bagbagams? Inton kwan, ihahat mong tumanan. Maminsan pa ya? Maminsan pa ya talaga? Uray kita matalaga! Hala, apay yung takas dit impose ni Tanya iti Facebook, Mare. Uwin nga ron, Mare. Nakitak mo lang dahi, Jacob. Siyak nga ta, ti patpatamaan na. Ay na, Mare. Si ka talaga tipat patamaan na. Agasan mo. Imbaga na iti post na. Agraraman nga agsandal. Kunamlan bagay na. Kunana. Saan laday na, Mare? Nadakamat na pa iti comment box. Ama minsan pa'y kanong agreak nila kay na, talaga nga ikan na kanong iti pagnakman na. Ay na. Anya laki din. Si ka talaga tipat patamaan na. Nakita ka nag-react nila kay nangamin iti wow iti video nga yung post mo. Oho? Saan ko abinagaan nila kay na agreak iti impose ko niya? Isumati ko saan nagreact. Dahil nangarod ka, Mare. Akala mo naman kung napakagwapo ng asawa, tapno agselo sa kasya. Ngam saan mo? Tiyak man amo iti dayjay ako, Mare. Nagkalas at talaga ti ugali na. Agtudtudong ng pumanag na kasikatan niya. Aglodak man nana. Ah, Dala ko ma-order iti online. Awan magayam load ko. anya nga iti orderam ko iti online balasang ka. Agorder ako maiti sandal nana. Sandal ko nam. An-anom ti sandal kat panagbabagyo ita. No kabaalan ni Banji ti mangipag na iti 3 inches a sandal. Kabaalak mo ti 5 inches kung naktumag. Anya ka din day nga ibang wagam sikatan niya. Pasikat kami iti Facebook kat. Ipopost na kit din ang nakasandal iti 3 inches. Kat day dyan mat anorman. Nag-react mat. May samat. Anya? Ala, ludandak man nana. Tagurderak mamat. Apag isu asumangpet. Kalpasan ti talo. Wano upat nga aldaw. Mang putin ni Bagyong Krisay. Ada pa yun ti Bagyong Dante Asumarsaranaw. Ngam pumanag na ka. Nagapamaya. Napanak man nagload ijayan ni Bakat Istilay. Apay, ada importante nga awagang. Awan. Adala order man iti online. Anya nga ita. Sandal! Kiste ka matis, Mike. Makapagigtok ka, Mike. Apay, manano yan ay bagam lang. Apay, masapol nga bugaw kaya. Dumanamang. Noon ni Banji kat nagsandal iti 3 inches, anapan mo in wow nga in react. Agsandalak ba't iti 5 inches? Alaman? Naapaw. Mangrugi lang nga ro. Di bagyo. Nabigit-git din mo mutin na nagbagyo na ito. Panuno mo ba kayo? Anya ka rin na kita may bagay. Ay basta! Agorderak iti 5 inches a sandal ko. Imbis na butas, order. Ito pa nagtutulog. Day tanto mo. Anya laki. Nay, magkape.
Ay, kumari. Agbagbag yung nagmayat di pa nagkakatawa. Kasano, kat makapakatawa mo nga mindayatan niya. Ha? Apay, saan mo kaya nakita ti impos na iti Facebook? Mare. Saan pa'y mari? Nagkapsot namin ti data ijibalay mi. Amang matin, awan pa'y wifi mi. Anya ayat impose naman. Kung na iti post na. No kabaala mamag nga anak kasandal iti 3 inches. Kabaala ko iti 5 inches. Abangan. Sana ko na. Anya? Awan nga rin tinasaya ati ti babae, mare. Uray saan mo mo't nga anwan. Anya lakit din ayan ni Tanya. Kat ala padaanan taman nga agpaiso ti ipose na panagnana anak kasandal iti 5 inches. Hay kitwa na, mare. Ag-comment ako. Anya laki din tanya ko nakton. Maasarkan ka? Ano basta man? Masar mo, masar. Agbagbagyo lang arudan. Ng tila pa ilada, pagbapagtitan na. Anya laki din ko nakmanin. Ay, kamaudyanan na. Sumangpot matlay tangal daw ti order ko asandal iti online. Ha? Pan kumankit ti alaan inton madamdamay ti ispo ti pagkatistiling. Una yan. Talaga nga impay-pay sa mga nag-order iti sandan. Anya laki din. Ay, wala. Shock pa iti kunam. Noan niya timbaga. Iso ti aramidag. Ha? Mausar mo nga rin ita. Agbagbag yan. Nagpigsa ni imaw. Oh. Ay, napo. Awan ti makalapad kanya nga oray agbagyaw ano ang kimat. Ang sandalak lata. Tapno man makita na dya abanje. Kan agraman mo na dya abakla. Anya? Ay, Diyos mio, Marimar. Talaga may gigidan. Dahil tadadala limbong ti panulong iti bagyo ba kay? Anya? Makamu ka malangan iti biyak mo. Anya laki iti. Ay, pumanak nga ka. Nagpigsa lang arutan niya angin, mare. Apay, anya ko mati bibiyang mo. May isa ka man. Anya? Ay, concern naklaan mo. Takamuking ka, mare. Anya laki. Aha! Concern tarupang, may isa ka man. Papanamaya ka ni nagpigsa ti angin kong tudong. Mapan ko alaan ti order ko kasang-sangpad. Apaw, sana all Uri agbagbagyo ka tadalata agsangpot ng order na. Anya nga tayo maray. 5 inches kasangdan. What? Iso ka di tayo ti post mo iti Facebook ako na. Abangan. Ay, wun mare. Iso, ti padaanan niyo. Ti panagrampak with 5 inches a sandal. Mas bilib pa'y siguro ti tattao kanya. Ngami ti panagsandal ni Banji iti 3 inches laang. Ay, Diyos mio, Marimar. Iso nga i-message mo, dahil ang Banji nga naman. Ibagam kan ko na, abangan na ti video inton malam. Anya lakit din. Nasaya at tay may ka, Tanya balasan ko. Ah, ayun na. Amok nga min asimang patan ti order ko sandal kan. Word, inyong itay delivery rider. Binayadak na ita. Iso apang nga asim, tabayadang matan kanya. Ay danag yun, aya. Ada mo pagbayad ko Apay, just aya. Anya, ay kitala, yag mo nga rudan tibayad mo. Aday ta. Wan kyaw day ta na. Barya anak mo't iti husto barya Na, kaano pa'y aya asinaol ka may papaniti Maria. Awan pa'y iti napuutak Anya nga iti amaw. No panggapyo sa uran na. Itaawan kyaw ti kwarta. Ay, ti salbag kita. Aday ta ti sandal mo. Mabit lang tabaryaan ka. Kalpasan na, mapan mo nga rudan irampa. Oray nagpig sa titudukan angin ni Imaw. Anya ti makunam Norman. May bagay matla ka di kanyak ti sandala ginatang ko. Ay, huwag maibagay king ka. Na may na.
pangaasim kumamit ta saan ka arumwar nga oray nagpigsa ti angin kantudo na. Nagpigsa talaga ni imaw. Aha! Kas iti na kuna. Uray ang tulog kanagangin iti napigsa. Kan agkimat. Awan ti makalapod kanya. Mawita! Haha! Nakamuking ka. Oh, Ah! Rumwarak into madamdama. Nakijay sango ti balay da banjay. Ijay ko man ngayram pati sandal ko akabarbaro. 5 inches ko naman, George. anya. Awit ti tripod ko. Ta ikabil ko yung giant ti waiting shed. Tapno mabidyo ti panagnak ti sango ti balay da. Anya lakit din. Nakamuking ka ko na manay. Talagang sana dahil ti ulaw. Salpag ka. Aday ta. Naisimpa ko ti tripod ko. Kalpasan na. Magna ako ng kastoy. Hoy! Anjay nga agraraman kan pasikat una iti Facebook. Rumwar ka takita ang ti 5 inches sa sandal ko. Oo na yan, Tanya. Nagpigsa ti bagyo nga emong. Nang adda ka dito magpaspasikat. Saan nga pasikat akastoy? No saan ka kumamot akong di pasikat iti Facebook iti napalabas nga aldaw. Awanan ka iti baen. Pagayat mo, kaputa nag-react iti wow nila kay ka. Oy, awan amok iti bagbagam. Di ka man! Anay ko, kanalmat gayam dahit, oy, anay, nagsakitan ti subsub ko. Ay, mamatagiti pa to. Oh, tulong! Dayta, mayat, Tanya. Nay, nagdara pa yung dayta subsub mo. Gapoy di pa nakaidugmang mo, salbag ka. Ay, umawag kay ti rescue, tayo sa dati umay. Tapno adaman kita, idugduma adaman kita. Naidugmang gapoy di pa nagpaspasikat na, nga uray madama ti emong. Anya lakit din. Mababay nga po iti aramid mo. Anay ko, nagsakit ni subsub ko na kay. Nakapilo sa kumot namin. Ay, kagunggulam na. Ala, kumatang ka pa iti 7 inches, punutin inches. Na mapamumanan irampa iti sangot iti balay da banjay. Uri nagpigsa ti angin kanto daw. Ay, magkakita yun. Bakit sila kay? Nagsakit lang aron ng ni subsub ko. Basta kailangan di magpapagpag. Kailangan magpapag. Pinapayaan po kay sakit man. Ay, sa kingay bagbagam. Itong pagakidi ngay tagnakan. Nagkunang amin na mapangkagram-ram pa nagpigsa ti angin kanto daw. Ibagbaga lang aron itayay. Gusto ko mamatag na. Hindi kumatang iniiagas ko iti subsub ko. Saan ba't laso matagad ko magdarama? Gunggulang ko nakmanay, nay. Ang ka mga imbaon tap no aramidem. Dayta ki di ati maganap mo iti kinaawan ba imaw. Nagadutag parparikot ita. Kapo iti bagyo nga imaw. Adot iti nadahil na. Nung siga, dayta. Agparikot ka iti sub-sub mo nagtara. Nagulangit iti napasiga maw. Nilaki day. Ato ti agas nga inyad kumare. Mare. Imawag namin ni Mari Vanji itay kanya. Imbaga natin napasama. Nairanamak nga dati agas kong ibalay. So nga inyad parang kumare. Ay na. Una yan na yan di kastoy. Kat ayan na nga yung video mo nagrampa. Ipos mo na. Tapos pilim dagin itatao king kako na. Sigakit di mat mare. Saan kumabot akas na ti ibagbagam Ibagbagak. Tapos makita ti tao. Kung nga rod kanya nga video ka, tapos makita ti tao. Saan ayan? Saanan mare? Pakibagam ka ni mare banjay. Pasensya iti nailawan na naibagbagak iti napalabas nga aldaw. Ay, niya laki din kami mare.
No, ado a pamilya tagparparikot ita, gapo iti nagpigsa bagyong imo. Adda ka man, nagparparikot, gapo lang iti sub-sub mo. Mari nga. Maganap mo iti nalabas a kinapasikat mo, Mari. Salbag ka. Pagtakmamday ta. Lagi din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, manang tarabay. Anya laki din. Ne, kunaklakit din no napan ka nagsakdo iti danom ama inom lando. Si kamot, Sandra. Paong ka ba? Anya? Nagsakit itul ka. Ang sika, paong ka ba? No? Anya? Mabalim masikan, di ba pa nagsakto? Di ba unak pala? Nagsakit nga rin itul ka. Nasakit ti tel mo, when no? Dahita ti sakit mo. No maabang ka iti sugal, ado ti rason mo, no ibaon ka. Salbag ka kitde. Unay mo dato. Nasakit mo nga rin na talaga itul ko ba kayo? Anya lakit din ti kasta pa nagrasrason mo aya. Kundi sakit ka, di mo la ibaga agagangay asadot mo lang. Inton kon pungay sulang arod a sumakit day tatel mo takitaan. Nagado ka nga. Apingin, Mare. Si kamot yung tiyo may nagsakdo iti naman nyo. Ha? Ayuwan, Mari. Apay nila kay mo ngamin nga eh. Iso kumaati umay nagsakdo mo, nyalaki din. Ay na, saanan, Mari. Makapapungtot kan sumakit lang ti bakrang ko amang ibabaon kan kwa na. Ha? At ay balay. Nagmayat ti panagululdag na, kabayatan ti panagbuybuyan na ititibay. Anya? Ay una yan ni Pari Lando. Nasakit ka no ti tel na. Iso ti kanayon arason na tunggal ada pangibaon na kunkwana. Amang ano nasakit mo ta talaga, Mare? Ay sus, patsyam day jay. Pambar na lang, Mare. Anya lakit di. Kas jay nilang daw. No maabak day jay iti sugal. Adaw ti rumwar arason na. Ngam no adamanan kwarta na nga isugal na. Mapanmanan ni jay sugalan. Awan ti nasakit arason na. Anya? Ala, sige pa'y Mare. Labasan ka pa'y. Sa anak pa'y anak kaluto iti pangrabi ime. Tawan no mapagluto. Na ito'y pa'y la sinaktok ti usaran. Oh, hindi pa ilang kasi ti ugali ni Pari Lando bakal. Sa bagay mo't kiti ah. No adda pagsugal na, mayat tirik na na. Ay ngam no awan, ay kit nagaduan na sakit ka no ti bagbagina. Di la maasyan kinibakit na. Ni Mare Sandra pa iti agsakdo para katakwada. Anya serbi na nga asawa lalaki. Nasingpet kit di ani Sandra. No sa bali nga asawa laeng akit sus mga no isublidan itinagannak na. Ay wala. Iso abilibak at talaga kini Mare tan anusan nalata nila kay na nga uray kas jay na. An anusan na laeng ipagpagapuna iti anak da. Ay ngam no siguro awan anak da. Ay tsak lamaw. Ang mga no hindi pa ilang insublidan ni Pari Landaw. Anya lagi deng. Ay, si Kamot Lando. Kasla saan ka amaasyan iti asawam? Apay manin, ayan na. Anya man ti pasol ka. Masala mo lang kasi di pa nagkikita yung kanya nyo. Saan akas ta? Ngamsyak pa yun ti mababain kin ni Sandra. Agas naman, kasla isupay kitin ti lalaki ka na kayo nga agasawa. Ha? Isu amin ti mga aramid iti rumbeng na aramiden di tabalayaw. Ha? Anya laki. Nasakit mga rin titil ko. Apay, ano naman? Ti ko namkit day, pambar mula day ta. Awan pagsugal mo, isu atila ipampambar mo. Agpain kamot basita iti asawam.
Ultimo matan panagsak daw, kat iso pa yung tagsak daw. Anya lakit day. Nanang Mike. Di kalagbain iti tattao ang makakit-kita kinni bakit no? No sabali la siguro tinaasawam, idi pailaang insubli dahan. Anya laki din. Kanayon kumagtabagbagaan ni Lando nga anak ko, mantiryaw, gamay na, awan lata. Di ba lang makarik na at ibait yawanan bain nga anak mau. Idi na minsan ngay may dito balay. Binagbaga akam. Diyak mo no dengdenggan na nga tawon no saan. Nakababay ni ti asawa na. Kay bagpay kiti tabaan anusan ni Sandra ti kastya nga ugali na. Day tangaro ti magbagakan ko na. Ang awan lata. Nakaro ti kinasadot na tayo nga anak mau. Yakla mau no asino ti imalaan na. Awan ti malaan na. Talaga akas jay laang ti ugali na. Ni bakit na pa yun? Ti makitang-tangtan. Isupay ti agasikaso ti balay da no kas ti asumangpet ti balang. Ay. Ngam ni Lando. Ang dalang ti balay da. Nagmaya ti panagululdag na kabayatan ti panagbuy-buya na iti telebisyon. Sana ko na nasakit ka no ti tel-tel na. Ay, nagadungaraw da rason na. Rason asan matapod no? Intun kwan. Ay pumay sulakit nga raw. Anya lakit day nilandang. Intun bigat ti panan ni tatapid rin ijipangkag na paray. Ang mga ano kayat mo ti umay. Ha? Ay, waparay. Saan? Oh, agsakit nga min ti tel-tel ko itong bigat. Anya? Ay, stay. Nasakit ti tel-tel ko ita ko nakumparay. Oh. Ay, sika talaga pare lang daw. Ipadlaw mo launay apampar mo lang amin dagiti restrasyon mo. Si kaki di mo. Sa makasta paray. Oh. Anya katag sakit ti tel-tel mo itong bigat. Ay nagalasay. Timang ka na kinasadot na ita pare. Naikalis lang ti dila mo, paray. Ha? Malaki. Jaklaan mo pare. Kaslaawan sir-serbing akasarsarita. Ha? Ay! Nagalas magtin apa nagrasarason na dahi a tao? Nagalasa talaga. Awan sir-serbing akasarsarita. Kadbay amon no saan na akay ti umay makitang daning dun bigat? Ayawan bakit? Narigap mo't ano pilitan ti tao asaan na akayat ti agtrabaho. Ang mga nuag sakit ang makitangdan. Salbag a kinasadot day ta. Ay, tilagpain da yalan do. Di na kaya ti agtrabaho. Kanayon na arasong ti panagsakit ka no ti taldala. Bay amon lakay. Saan nga iso ti paka-stressam? Anya ka matan Lando? Tunggal at mangawis kan ka pakitang danan, agkad-kad ka. Sana mga kakakay. Nawan tiririg na. Katakariri na may niya lagi din ayaw. Nasa kingar mo ti tel-tel ko bakit? Ay! Tsak amo no pudno day tangay bagbaga mo no saan? Salbag kit din! Awan lakit nasakit ti tel-tel, nasakit ti tel-tel. No agsakit tulaang agpaiso day ta tel-tel mo, jak lamon. Nita, kasla iruruman na dyo. Unay mo natin. Saan ka kay Roman? Kas-lakastan Anya lakit din. Ay na, Sandra balasan ko. Pagyamanak launay, tauray kasjay nilandong anak ko. Kat maan-anusam lata. Nanang, Kanayon kumit abagaan, kan palagipan, noong umay ijay balay. Ngam awan lata mo. awan lata nanang. Adalat ta ija balay. Mayati pa nagululdag na, kabayatan ti pa nagbuy-buya na ititibay. Ay, una yan ti anak ko, aya. Jak amo no anya nga tayo tinasken nga aramida. Tapno makapanunot day di alan daw. Uray siyak nana. Mariribukan akmat.
No niya nga tatyara, midog kan kwa na. Isi na maun, barang iso ti pagnakman na. Ah? Anya? Wow, isi na maun. No iso ti wagas, tapno agbalbalay. Apay kiday, anya laki tinaya. Baka nasaya ta si Mang pagkaan. Ah, apay akas tati lang nga manakaida dito sofa. Baka si Man. Ipanak ija ospital. Nayan na yung pangasan. Ah? Pangasin pa. Saan nga ngangaw na ito? Saan ako na kundi sakit? Puno na itumuyang. Anya? Nasakit na talaga titel ko bakit? Ay, marikata nagpahinga umangay. Nagpuno titel ko. Ay, nagsakit na talaga. Agyaman ka kumaa, tapi may sumatlang, anti ka na yun na pambarmaw. Anya, hindi ka hindi mo sanda. Apa kasta mo tinti bagbakan. Mas lasaan anak mo din nga isakit nga asawa mo. Pangasin mo mamot din. Madya talaga tirik na. Ay. Anya, impanda ni Pari Lando ija ospital bakay. Wan lakay, impanda ka no itay laang. Tabay, natuluyan nga tan. Ay, si kakit dimot. Ay, labid. Ay, kat ko na ano natuluyan ay. Timay sunti sakit ti tel-tel nga ibagpagana. Ay, Wan ka no, mat. Nasakit ka no at talagang titil-til na. Kunana, saan ka nun apambar? Pudno ka nun. Saanin akong kundi? anya. Ay, jak amo, iti dadya akong parem. Ay, talaga nga agsakit ti tel-tel na. Taadalaang mat ija nagtibalay da ambangan pa. Tikurana, mapananangay. Sa bagay magkiti ah. Ay, aghay bladan ti luko. Pampartuman ti kanayon nga aramitan na. Anya nga ita, aghay blood lang raw. Anya laki ding. O, anya italan daw. Na-ospital ka, gamula ang iti kinapambar, kinasadot, kan kundi sakit arason mo. Kanayon mo nga irason na sakit titel-tel mo. Anya ngay, pimay sulang araw. Anya. Oh, mayat, ti agmal-malaman na kaida. Mangmangan latan kun agsidsida iti taba. Ay, saan na maulit pa bakay? Promise. Ay, trabaho ka. Oho! Jaklabat yun day ta. Mamati aktulaang no agtrabaho kan. Salbag ka. Kaya alam. Gusto ko mamut din na bakay. Nagbalbaliw akong kulang lang arulan. Nagbalbaliw tarupang. Anya lakit din. Anya nga pare, naimbagan. Ha? Ay, kumparay. Apa nga kakatawa ka mga mang damdamag ngay mo. Nimbaga ko no. Wana, takanayon mo met ngamin nga irason ana sakit ti tel-tel mo, nga uray sa anapudno. Anya nga ita, o pimay sao. Ay, saan na maulit pa paray. Aha, padyum mo. Balbaliw ka. Lalakaw. Hindi mahina. Kabuitag malmala pa nagkulkulda. Oh. Kay, isumati na kairwaman ti bagay. Ti agid-id ang agmalmalam. Kabayatan ti panagsidsida iti nagtatabawat-wat kas kada iga daw. Anya lagi din. Idila day jay aparay. San itan? Ikarik iti bagay. Nagtrabaho ka. Nagling ta mamay. Dayta, ti kasayaatan ana ibagang pare. Nagtrabaho ka kami na. Nangruna kat pamilyado ka tao. Sana mapalinti kasta akong disakit ka. At da pamilyam apakanam. Saan lang ani bakit mo ti agtrabaho? Itaman pa yan na sabat ka.
Akon di bagkat kay ti gabyon ken pala si Kalando. Yang kelmat. Aba, mababan ka na bangkag mo? Ha, siguro. Napabot ngan ka amatayan niya. Isu akong di trabaho ka batay. Angkay. Saan ka na kung di sakit ita? Tanapadasa mo ti na ospital. Kapo iti sakit ti talkel mo. Salbag ka. Iti lang na dyan ka. Saan itan? Nyalaki. Nahaw. Sa kalagaya magnakam, no dadanikan nga high blood. Ay, unay na itan nga ugalim. Ni bakit mo ti adadang agtrab-trabahaw para iti pamilyayaw? Sika, ada ka lagi jaw nagtibalayo nga agul-uldag. Rason mo, ada sakit ti tel-tel mo. Angkal. Nandiyan ay ita, pimay sulang araw. Promise, Angkal. Sana na maulay. Ay, rumbang lang. Agtrabaho ka, tapno aglingat ka. Tapno sana sumakit na itatel-tel mo. Gapaw, ititaba. Yunay day tanga aramid mo si Kalando. Apay ayaman ng nanang. Bigbigat sa nga sa odyo. Masapul gayam amapariknaan kasakbay kang agtrabaho. Na, ano mo? Siguro, no saan ka pa'y ana ospital, gapo iti sakit ti tel-tel mo. Aging gaina, adda ka lang tayo unag ti balayaw nga agul-uldag ngagmalmalam. Ay, nyalaki dinayama ka nanang. Gusto ko maamutin na. Makikita yung lang aruro nga inaldawa ka mapapanayay. Bangkak, sa okay pala sa uma. Ano ba? Napaputngan ka matay, gapo iti high blood, iso akong di trabaho ka matan salbag. No idi pa'y lang kuma, kinaramid mo day na, nasayaat kuma. Nanang. Mabutang ka magayam amatay, ngam nagsadot ka mga main, anya laki dain. Salbang kini di kastoy. Oh, apay nga kung ungot ka nagawid lang daw. Kasanumang kami amin mo lang na masabak ko. Nagalas di pagbakala. Ha? Nasabak ko ni nanang, unay mo di jay. Nasabak ko ni Angkal. Kastoy, kasjay. Kaskada sa trabaho ta napabungan na matay. Kukulala, unay mo. Iso di pagbakala. Nyalaki, ingay. Nay, apay ama kaungot ka kapudno man. Oh. Si kapay lang dyan daganas na nga agungan. Di ko namkide. Napaisuan ka, iso akas tat ibagbagam. Anya, may samit to. Kapudno mga men. No saan ka ba yan na ospital ka po iti pa nagsakit ti tel-tel mo? Ay awan tanggap mo nga trabaho. Salbag ka kide. Nya. Sa itakas tat ibagbagada kan ka makaungat ka. Siyak ti makaungat, durabang ka kidin nay. Ay, sana makay, sana. Sana ko nga kumuwait, oh. Minsan pa yan sumanao ka. Ah, Siya mat ti makaungat, takitaam ah. Dahil ti maganap mo, hindi kinasagot mo. Kundi sakit ka, anya lakit din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kami, itingkay, Panang Tarabay.